Nahimong bibo ang street dance showdown o crab boodle fight sa pagsaulog sa Barangay Vitali sa Zamboanga City sa ilang Cangrejo Festival. Isip pagpamatuod nga sila gihapon ang seafoods capital sa syudad. Kinibisan pa man sa mga hagit nga dala sa El Nino sa ilang mga binuhing alimango. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagtigi ang 7 ka mga tulungaan sa Vitali District sa Barangay Vitali, Zamboanga City ato sa Street Dance Showdown Competition, agig pagsaulog sa Cangrejo Festival sa barangay. Gawas niini, gidagsasab sa mga residente ang crab boodle fight kung asa nakaandam ang mga steam crab o crabs nga gisagulan og special sauce ug uban pa. Highlight sa moong kapistahan, ang alimango nga matud pa, ginabida sa Barangay Vitali sanglit sila ang nagaproduce og mga mad crab nga gina-export. Gani, giila ang moong barangay isip seafood capital of Zamboanga City kaniadto. Talilay na mga 70% el produkto di aton del Cangrejo aki kanaton. Sumala sa mga fish pan operator, hagit karon sa produksyon sa mad crab mao ang pag-ubos sa produksyon niini gumikan sa epekto sa El Nino. Di pa man sir, pero si kumara sir caliente sol sir, el mga Cangrejo, taliga lang ele un poco mga 2 months sinakabatamul lang ele na kalor sir, por causa pagkadi amon harvest sir. Subiga sir, mga more on 100 kilos gayot up. Opo. Si Aba ha, pero okay lang mga syempre sir, L stocks. Apan, mi pasalig ang Zamboanga City LGU nga tutukan nila ang pagpalambo pa sa produksyon sa maong alimango sa barangay. Sabi to, it's a dying economy aki when it comes to seafoods, no. Pero nevertheless, we are still optimistic. We are really pushing na pwede ka siyempre man-recover fully. Gibana-bana nga naa sa 1,000 hectares ang kinatibuk-ang land area sa fish pan sa maong barangay nga ginaatiman sa 500 ka fish pan operators. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.